Bagyong Senyang anaa karon sa Negros Oriental. Din gikatakdang maglandfall karong hapon samtang padulong sa Panay Gulf. Kaganina alas 10 sa buntag, nasigpatan kini sa 75 kilometers southeast sa Iloilo City. Nagdala kinig hangin nga may gikusgong 65 kilometers per hour ug nagdagan sa 11 kph sa west na direksyon. Ugo sa Public Storm Warning Signal number 2 ang Negros Occidental, Negros Oriental, Guimaras, southern part sa Cebu, Antique ug Iloilo. Samtang Signal number 1 ang Palawan, Calamian Group of Islands, Cuyo Island, Aklan, Capiz, rest of Antique, rest of Iloilo, rest of Cebu, Bohol ug Siquijor. Matod sa Pag-asa nga sa Miyerkules sa buntag, si Senyang gikatakdang anaa sa 210 kilometers west of Puerto Princesa ug mogawas sa nasod sa Biyernes.